Ibutangan ang ice cream dudong. Hindi oh. What's up mga hangol ug ice cream? Ako mga anak guys, hangol ug ice cream sa kusawa. Hindi ko no. Dudong. Hindi. Bago anak. Sinaw ka daw. La, oh. Oh. Kabuling sa ice cream. Tapos kuya, oh. Oh, hangol kay ice cream. Unsa naman na day oy? Nabot mo sa purol. Dari ito pa kay tulong lagi Tulog na sila. tulog sila nga mana man nagtugsi inday. Kuya, Kuya ri tulog. di itulga na sila duha kay hapon naman ang sa mga. Di lagi ta mong laag kay Nalingaw gyud ang mga bata rig ice cream oh. Kani mo hangol og ice cream no. Pag gani ka og kanon mo, kaon nag ice cream. Taman. Ang papel sige vlog oy. Na hi, sige. Hi be, hi. Sige, hi. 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 Matiig na mo oy. Si Nina ulo sa man si. Uy. Siya man na anak, uy. Siya man na anak. Siya ni anak. Tila pa oh. Hangol gyud. Ice cream. Na. No. Batinaw. Ikaw na, hindi ka batinaw di ay. Oh, inday, batinaw nga. Oh. Na. Nag-ungo. Stilan. Oh. Isa naman na. Ya kaon ta ice cream ya kaw. Gagoy mo. Inyo mo lagi. Mas nus yung naw sa plato. Awa na yung mga anak na pagkita yung bugoy kayo. Niya inday. Uy, kuha nung kwarta sa doy. Ya. Sabi siya, sabi eh. Yung kun ko ana to. Kuha patag kwarta kayo, antay kwarta. Nahurot sa Red Horse in town. Hi, sabi. Hi. So what's up day guys, mga guys no, mga kapobreng guys na to dia. Nana ko Cebu niya. Akong motor kay kaputa na og mga kuan. Mga sagbot. Ako ning habutan sa kay sagbot na kayo. Mo ni ko ang karaan ng motor. Ako sa ning habutan kay murag. Oh. Oh, kaputa nag Christmas tree aw si basta kay mao na kaputa sagbot. Mga karaan 2014. Kani mo'y 2018 Honda Beat. Ako ning limpyuhan kay basi mahali ni ako ning ligya. So, ako pandaro ni ron. Masih mondar pa din eh. Uga niya way andar. Suka pagkuha na ko ani.